Kumusta mga kaigsuonan? Daghang salamat sa paguban kanato karong adlaw. Kami andam na nga mosugat kaninyo og ipakita ang proseso sa pagpalit ug pag-install sa among air conditioning unit nga Daikin inverter. Una sa tanan, ipakita nato kaninyo ang among Daikin inverter nga air conditioning unit. Dili lang kini makatabang sa inyong komportable nga pagpuyo, apan dako usab kaayo ni og makatabang sa pag-save sa inyong kuryente tungod sa iyang energy efficient nga teknolohiya. Kung kamo adunay plano sa pagpalit og bagong aircon, bisitaha lamang ang among Facebook page ug atong mga eksperto mo gahat sa inyong mga panginahanglan. Atong ipakita kaninyo ang mga opsyon ug tabangan kamo sa pagpili sa tamang aircon alang sa inyong balay. Human ninyo pili, dili na ninyo kinahanglan magkabalaka sa pag-install kay kami andam na nga mo serbisyo kaninyo. Ang among team sa mga profesional nga mga teknisyan na naa kanunay aron mo sulbad sa inyong mga problema ug mo siguro nga ang inyong aircon maayo ug tukma ang pagkonekta. Dili lang namo basta-basta gibuhat ang pag-install, gipasiguro usab namo nga ang tanan nga bahin sa proseso giinspeksyon ug gihimo nga labing maayo alang sa inyong kahimsog ug kahapsay sa balay. Busa kung adunay ninyo plano sa pagpalit og aircon, ayaw na pagduda-duda. Bisitaha kami sa among Facebook page ug kita magtinabangay sa pagpili ug pag-install sa tamang air conditioning unit alang sa inyong panginahanglan. Daghang salamat kaninyong tanan sa pag-uban kanato sa atong vlog karong adlaw. Ayaw kalimti og like, share ug subscribe alang sa dugang mga